Kini nga eroplano igsoon kay maneho ni sa usa ka estudyante nga piloto. Kulba po kayo ning pagmaneho niya no kay sa magtakilid, mubaba, mutas ang eroplano. So grabe gyud no, kulba kayo ang pagmaneho niya niini. Murag halos pagani nga dili siya kabalo mo dala. Mura bago pa gyud siya nagpractice. Ato usab nga man palandungan igsoon nga ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo ilabi na og dili pa gyud ta hamtong diha sa tong pagalagad sa Ginoo sa tong pagtuo. Dali ra kita nga mabugnaw, especially pag masilo ta sa katao. Dali ra kita manluod. Mausab ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo, mabugnaw ta o sa init-init o sa ibugnaw. Dili siya stable. Tungod kay dili pa ta hamtong diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Apan igsoon gina-imbita ta sa pulong sa Ginoo nga magmalig-on kita sa atong pag-alagad sa Ginoo, atong commitment dili na toy hatag sa usa lamang ka tawo. Kita mismo magpalig-on sa atong pagtuo sa Ginoo igsoon nga bisan unsa may mahitabo, bisan naman tayo mga pagsulay nga masugatan, usay masiluta, usay malayo na tong buot. Pandili na siya maapektuhan igsoon kung kita hamtong na diha sa pagpalagad sa Ginoo. Kini bang atong commitment sa Ginoo bisan unsa may mahitabo, magpabiling kita diha sa Ginoo. Kung ang Ginoo igsoon nagmatinud-anon ka nato bisan pa man ang atong mga isig ka tao, bisan pa man kita masipyat ta, bisan pa man kita usahay mabugnaw ta, panang Ginoo igsoon dili gyud magbag-o sa iyang kaugalingon. Ang Ginoo igsoon dili gyud magbag-o sa iyang gi-promise ka nato, dili gyud magbago ang iyang gisad ka nato igsoon tungod kay atong Dios matinud-anon. Busa giniimbita ta igsoon nga bisan pa man usahay sa kinabuhi na gyud mga pagsulayapan, magpadayon kita sa atong pagtuo sa Ginoo. Dili na kita maundang pahamtungon nato atong pag-alagad diha sa Ginoo para igsoon makalahutay ta. Kay giingon gyud sa atong Ginoong Hesukristo igsoon nga ang makalahutay maluwas.